you for this day. Salamat sa mayong panahon, salamat sa mayong panglawas, salamat sa mga bisita nga niya karon dinhi, salamat sa tanan nga narepresentahan ng mga pamilya karon dinhi Ginoo. Salamat Lord for giving us this day, and we want to declare in the name of Jesus that you are good, you are always good, no matter what. Ikaw Ginoo maayo sa kanunay. So Lord, amo kang ulian sa tanang dungog ug himaya. Sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug among manluluwas ug pinaagi sa balaang nga Espiritu Santo nga iyang gihatag namo gibili namo. Ikaw o Dios among gipasalamatan ug giulian sa tanan gayud Ginoo nga pasidungog na ining mao nga adlaw. In Jesus name we will pray, and everyone will say amen and amen and amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. Jesus reigns. Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Hallelujah! Isa lang akong mga kinagamot. Matay naman. Isa yung matakagamot. Sintos patay sa kanyang Diyos. Ang yang naman. Isa yung matakagamot. Huwag atong imitate. Ang pagdahig, ang pag-worship kasi. Oh, hallelujah, Jesus. The Lord will be close. Oh, hallelujah. Nagtotoo, nanaw. Iisa niyo ang pagkakamot. Saglit ng hallelujah. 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 Lord, punta kami sa kamuli ko ay doon wala ang parang kapantag. Ikaw ang mag-awan ka na makarod. Nakabandang si Magpalaan na kamakas. Lord, bubuhay kami si Magpalaan. Tapos ka na mong dahi kong Lord. Hallelujah. I worship your name, Jesus. Lord, salamaton kami diya kanimo, Lord Jesus God. That you die on the cross for us, Lord God, Lord. Lord, salamaton kami, Lord God, sa grasya, Lord God. Hindi mo gatag diri ka na, Lord Jesus God. Lord, the reason, Lord God, Lord, why we're still, Lord God, Lord, nakakamuga kami mo, Lord God, tungkol sa imong buhay na lang, Lord God, tungkol sa imong gugma, tungkol, Lord God, sa imong wala, Lord Jesus God. Parang, Lord God, Lord, among tayo yung buhay na lang sa Jesus God, hallelujah. Tanan, Lord God, Lord, mga problema na mo, Lord God, Lord, hallelujah. Ikaw, anak ka, pirmi, Lord God, Lord, anak ka, Lord God, sa akong kinabuhi, Jesus, Lord God, Lord. Karoon, Lord God, Lord. Karoon, Lord God, Lord. Dahil ko, Lord God, Lord. Ang pasalamatan, Lord God, Lord. Lord God, Lord. You are holy. You are great, Lord God, Lord. Sa akong pagkain, Jesus, God, Lord. Habang karapat-dapat, magukulan ng habang at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Habang karapat-dapat, magukulan ng habang at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Iyagap mo ako sa aking karihan, ibigin mo ako nang di kayang tumbasan. Oh Diyos, nagtatarungan at napumiran na kahit minsan di nabahiran ang pagmanalan, bawal hatian. Salamat sa sutuang biyaya mo.
Awal saya dari lubis aku akan bisa dapat sakit. Ayo setelah beritahu biar apa kita tawari dapat sakit ibumu aku menghadap masa dapat sakit ibumu aku menghadap masa Dios dapat ada kiranya lahir misal bahiran apa bandaran hawan hadiran selamat sesudah biayamu oh Dios Pag-ibig mas malawak ang sa aking mga pagkakasalan. Kita sa buhay ko, salamat sa supilang biyaya mo. Hallelujah! Mahiling sa'yo kabahiran at kabangalan bawat hatiran salamat sa sukulang biyaya mo oh Diyos ang pag-ibig na mas malawak ang sa aking mga pagkakasalan. Kita sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Hallelujah, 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 sa
Sa barangay Habili Ulos. Biligi sila ako sa tanan nila na panungkano. Biligi sila sa ilang mga pag-ampo gino. Nausap sila, mapalri, nausap ang ilang nanaw kasi gino, ay kaulanang gino ang ilang dawaton na Diyos o paniluwas sa tigil ng kinabi. Gino, tinintalan, umumang katulian, alang kamamo gino na inusap ng patalapit ko Diyos. Tagmat ang salamat usap sa kahigayunan ng inyong kanamo na kami makapangalagat kanino uba usap sa inyong pagkamalipod. Umang diya, number kung ingon ng paghatag talano o usap o gino kalikod sa unahuna, kasintasi, inong usap sa among espiritu. Hanong mo dahil mo gino, abangi ang barangay dilit, unahuna silang malambong. Na luwas sa kanang kadaot o gino sa mga balita na buwan sa kaya na si Peron ang nag-aliyo, nag-alipot o gino na itong napika. Atagan sila sa ilang panalikot o gino. Panaulgan batok sa mga balita o gino sa sala na anaa nag-aliyo sa kanila. Mga hatagi sila kagawasan o Diyos sa ilang pagka-alipot ni na nakailan o sila kanino sa pinag-anay na ikaw, Ginoong sa Kristo, ang madahari sa pido nilang barangay o sa ito sa kanunay, nagabantay o mga pangalipod o na niling ilang panahon sa ilang pinabuhi. Dalayan ka, Ginoo, atagan ka naman sa tanan o sa dulo, pag-iunan, paghatag ka naman sa aming pagpasalamat o Diyos na kami aniang karoon din sa Balagtigong. Dalayan ka, mayroon o pasalamatan, pinaagi sa gamuhanan, pinala sa aming Ginoo sa Kristo, aming Diyos, o pumiliwas sa Diyos sa Diyos na sa Espiritu Santo. Amen. Magandang ba? Langit na naman namahan dahil ko lang mga Diyos sa ngalan ng Kristo Jesus. Nagapo kami Ginoo, nagkapuntago, isang Panginoong Diyos, nagpapasalamat kami mo sa tanan, mga utang, na imong ihatag kami. Amo ampong Ginoo ang South Poblacion, barangay South Poblacion. Ikaw Diyos, magkapanalangin silang kinabuhi. Sa tanan, lumulubyo Ginoo, na mag-upli sila kasing-kasing na kaluwasan mo abot kanila Diyos. Amo po ang mga opisyalis sa barangay, binaginawa ang barangay captain na ikaw Ginoo Diyos magbiya kanina panalangin nilang kinabuhi safety kanuna Ginoo ang mga barangay official o Diyos o labaw sa tanan Ginoo ikaw magka-apply sa ilang mga kasing-kasing o kalabutan Ginoo mariin Ginoo ka magbiya kanunay sa tanan nilang pagkabuhaton na maka-ayo sa kinatubog ang barangay o Diyos. Amo ginitugyan diha kanimo ikaw lang mo Diyos magtabon sa inyong hamili nga dugo isipti kanunay ang mga dumulogyo Ginoo labi na Ginoo ang among pag-ampon ikaw Ginoo Diyos magatiya sa nakagusa kanila dahil Ginoo ang gugma maghari sa matag pamilya sa matag usa at kinabuhi Diyos tanan amoy salig gitugyan diha kanimo tanan pagpasalamat kanimo lamang Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen. Di atong pag-ampo sa barangay Kantawan. Let's pray. Lord Heavenly Father, thank you Lord sa oportunidad na imong gihatag sa matag sa kanamo bisa pa man sa barangay Kantawan Ginoo. Lord, ang among pag-ampo na imong balaang espiritu pupuyuan ang barangay.
Dili na tawgon sa Espiritu sa kantawan, dili ikaw ang Diyos maghari ang lugar. In the name of Jesus, himong ang hari ang lugar nila. Lord, panalangin bisan pa man ang ilang barangay kapin, ang pamunuan ang mga barangay Ginoo. Napadayon Lord, maablihan ang ilang mga salabutan sa imong pulong. Lord, dili lang sila maminaw kung dili mubuhat kayo sa imong pulong. Lord, panalangin bisan pa ang mga barangay tanod, mga kanselor. Lord, ang tanan nga mulupyoan ang lugar Ginoo. Lord, ang pag-ampo na imuhang pulong Ginoo mo pinitritan ang barangay Ginoo. Panalangin isang paman sa tibuok kantawan Ginoo. Lord, salamat for all the things that you have done sa imong pagabuhaton in barangay. In Jesus' name, Amen. Amahan ito ng mga Diyos. Video, salamat. Isang Lord, ang bubuhat Lord, salamat Ginoo, may ikaw Ginoo nalipay Lord. Isang mga Ginoo sa barangay Kadungahan Lord, ang mga pag-ampo Ginoo. Adi Ginoo yung pag-aigan Lord sa kaluwasan na ipangitan natin sa katauhan ng kita Lord. Salamat po Diyos, pag-ampo mo Lord. Isang pa sa barangay Kapit, sa mga barangay Tanong, sa mga workers, salamat Lord. Ikaw Ginoo maghahatag Lord, gunahuna Ginoo. Adi Ginoo ikaw maghari sa ilang kinabuhi Lord. Yung makita Lord na ikaw Ginoo at agiya sa ilang mga kinabuhi Lord. Salamat naman. Nag-apo mi ganing Lord, nga imong ipaulan Lord, at panalangin Lord. Adi usbo nimo Ginoo ang huna Ginoo sa tibok barangay Lord. Di Ginoo ikaw Ginoo may buot sa ilang mga kinabuhi Lord. Salamat Lord sa imong gugma Ginoo, imong ihatag kanako. Wala ka Ginoo magtan-aw Lord sa kailan sa tao Ginoo. Pasalamat Lord sa imong tubong puyo Ginoo. Diin Ginoo ikaw nagtanaw sa mga katawhan. Diin ang ilang kinabuhi, ikaw ta may maya sa ilang mga buhay. Salamat amahan. Isang man mong Ginoo, imong bulan sa Santo Ginoo, magahari, magatundo sa ilang kinabuhi at lawan Lord. Salamat Ginoo sa imong gugma Lord, imong gihatag Lord, salta sa barangay Kadungahan Lord. Salamat Ginoo, ikaw ang Diyos. May makita Lord sa mga katawhan na ikaw naghari sa tibuok barangay Lord. Amo kang salamatan Ginoo tungo sa imong gugma. Salamat Lord sa kaluwasan na ilahang marawat Lord. Mga katawhan Ginoo, mao buhaton Lord sa kaluwasan pinagi sa imong mga alaga. Layon na sa kabus. Ang Ginoo Israel ilang dunya. Ya sa Jesus. Amen. Yes, Jesus. Lord, I am interceding to God on behalf of Barangay Lanas, Lord. Lord, ikaw ang nasayo ng kapita, O God. I pray, Father, Lord, ang kaluwasan, maabot din ang kapita, O God. Ang mga katauhan, Ginoo, makailakan nimo, O God. And I pray, O Lord, na ikaw mag-bless niya ng kapita, Lord. Bisan pa man Ginoo sa ang ilang pagkinabuhi sa matag adlaw, Lord. Ang bunga sa ilang mga kamot, O God. Lord, ang ilang mga pananom, ang ilaha, Ginoo, mga kahayupan, O God. Lord, labaw sa tanan, Lord, I pray, O God, na ang tanan katawhan din kapita, Ginoo, makailaw, makahimamat, o makabaton, o kaluwasan, o Ginoong Jesus sa ilang kinabuhi, O Lord. I pray, O God, na magpadala ka, O daghang mga workers, Lord, na mahigugmaon, O God, na musaka sa bukid, Ginoo, na musangyaw sa imong pulong, O God. Salamat, O Diyos, na ikaw, Ginoo, mag-bless niya ng kapita, maglabaw sa tanan, Ginoo. Jesus reigns in Barangay Lanas, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Nangito ng mga mahal na rin, salamat Ginoo sa kabuntagon o God. Salamat Ginoo sa imong paghatag opportunity sa among nagsigsig sa kinabuhi na nakaampo kami sa mga barangay na among pangayo kanimo amahan na imong giyahan o panalinginan ang nagtumalak sa mga barangay natin. Ug salamat Lord God nga ikaw magapakuyanap sa mga imong balang espiritu sa mao nga lugar nga adunay daghang pangaduol kanimo Ginoo nga makakaton sa kamatuoran. Salamat Lord God bisan pa man sa kasamira. Ikaw Ginoo magahatag og daghang pang mga kalag nga moduol sa imong hinggarian o God nga makakaplag sa kamatuoran. Dalaygon ka mahan itak na sa kamatuoran. Tugyan og isalig kanimo ang tanan uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Heavenly Father, Lord,
In the mighty name of Jesus Christ and with the power of the Holy Spirit, Lord, akong iyang po, Lord, ganing lugar nga sa uling, Ginoo, ang tanang katawhan, Ginoo, umila sa Dios nga buhi ka nga Dios, Ginoong Hesus, nga angay nilang pag-aampuan, ug angay nilang pasalamatan ng buwan na lain, nga handumon kundi ikaw lamang, Lord, ang makaluwas kanila. Ang imuhang ihimo dito sa cross sa Kalbaryo, mao'y mahunahunaan nila, Lord, na sila iluwas nimo, Ginoo, walay kaluwasan kundi sa imo lamang alam, Ginoo. Salamat, Amahan, sa mga grasya nga imo nang ihatag ani nga lugar sa Barangay Uling, Lord. Salamat sa financial nga pag-improve sa ilahang mga kinabuhian, mga financial needs nila, Lord God. Ako i-pray, kaligpon sa ilahang mga panglawas, labi na sa mga kabatanunan, Lord. Iiway sila, Lord, sa mga dili maayo nga buhat sa kaaway, Ginoo. Ako sa i-pray, ang mga barangay captain, ang mga namunuan, mga kausihal, mga barangay tanong, tanang mga workers at Lord God, mamakahunahunagin sila sa tumong at tuyo ani nga gathering, Lord, kundi ikaw, Ginoong Hesus, ang dapat ilang handumon sa kanunay. Salamat, Amahan, sa imo ani nga gathering. Salamat kay Ginoo sa imong gugma kanamo. Salamat kayo sa imong pagtubag sa mga pag-ampo. In Jesus' mighty name, amen. Lord, among itaas kanimo ang barangay Hatag Hagimit. God, we believe that you are gracious, you are merciful towards this barangay, Lord God. We declare, Lord, your salvation over this place. We declare, oh God, the power of the Holy Spirit that will sweep throughout this place, God. We declare, Lord, that you will stir up the heart of the people in this place. Lord, especially ang mga barangay officials from Kapitan hangtod sa mga barangay officials sa mga tanod, Ginoo, mga konsihals. Lord, among gideklara ang imong kaluwasan sa ilang kinabuhi. Lord, na magbatod sila o kahadlok niya kanimo. We declare, Lord, a God-fearing governance over this place, oh God. And we declare, Lord, revival over Taghagimit, Lord. Imo nang tumpahon, Ginoo, mga buhat sa kaaway, kinulutan ng mga paglingla, deception sa kaaway, sa mga hunahuna sa mga tao. Lord, we declare na tanang buhat sa kaaway, imo nang iguba sa pangalan ni Jesus. We bring down all the works of darkness down in the name of Jesus. In Jesus' name, we declare that Jesus reigns over Taghagimit. Amen. Salamat, Ginoo, ng taknas kabuntabon. Salamat, Ginoo, sa Jesus rin sinisnaga. Ang ito, God, in the name of Jesus, salamat, Lord, gusto kinigatag sa mga leaders, Ginoo, nining kabuntabon na bisan pa at nagkaampo, Ginoo, sa barangay Pandang, Lord, ang kapitan, konsihal, barangay, entire Naga, 20 barangay, Ginoo. Ang nagkaampo, Lord, ikaw, Ginoo, nagpagpo sila kasing-kasing, pag-uha ang ilang hunahuna, pag-uha ang ilang kinabuhi, Ginoo. Ang ito, God, ikaw lang nagagamit sa matag-usapan ng Kristuhanon, Ginoo. Amen, Ginoo. Amen, Ginoo. Amen, Ginoo. Salamat, Lord, pag-transform ninyo, Ginoo, sa makatauhan ni Naga, na bisan, Ginoo, sa mong kinabuhi. Wala na himot ko ikaw. Salamat o Diyos sa gahong kumpulong. Salamat o Diyos, ikaw na matay sa krus. Alam sa kanan, makatauhan, Ginoo. Salamat, Lord, ang taknak kabuntagon. Na mong i-allow ang Jesus rin sinisnaga na bisan pa, Ginoo, ang barangay, Ginoo. Ang nag-aamplod, tagay ano nagkaalam, tagay mo kumain palawas, kanunay, ang talang mga leader, Ginoo, sa Naga, even Ginoo, nga ng mayor, Ginoo, hanggang ng t-shirt, sa dapat, Lord, gusto ko mag-ihatag kanila. Even Ginoo, kapulisan, Ginoo, na masultanan sa ilang trabaho, Ginoo. Isan po, Ginoo, ang ilang kinabuhi. Isan po, Ginoo, ang ilang palimalay, Ginoo, na ikaw maghari, ikaw maghatag kalinaw, Ginoo. Salamat, Lord, yung oras na ilang gigayin mo, mabisan pag Jesus Christ, everyone mo, ginawa mo, kinigay mo, tungod ko na kanino, may ikaw ang magbuhat sa dami ko sa yuta. Salamat, Lord, gusto kinighatag mga pastor. Salamat, Lord, gusto kinighatag sa ng leaders, Ginoo. Aglagaan ko, Lord, kinimamagnasan na Pilipinas, at aming gabi, Ginoo, tungod kay kami na sayo, Ginoo, at amang nasa, Ginoo, at ang naman deception, Ginoo, kaway. Ako nagkaan ko, Lord, ikaw na, nasiga, ang mga leaders, Ginoo, bisan po sa ng Kristuhanon, Ginoo, na mayroon panalangin, Ginoo, sa patalusak na barangay. Kaya kung pag-ampo po, salamat, sa ngalan ng Kristo Jesus. Amen, amen. Amahan ang mga balaan, among gihiusang, among kasing-kasing,
sa pagbuot kanimo ang barangay North Poblasyon sa Naga, O Lord. Ang imong grasya kaluoy. Mula ganap Ginoo ning lugara, ug daghang mga kalag, mga kauhaw sa imong pulong, ug ang imong balang Espiritu Santo Ginoo, magatandog silang mga kasing-kasing. Ang imong maayong balita, pag-uhaw sa kasing-kasing sa mga munupyo ning lugar Ginoo. Panalangini ang among local government, among mga barangay officers Ginoo. I-bless ang ilang mga kinabuhi, ang mga pulis namin Ginoo, ug ang tanang mga different departments sa inyong lugar Ginoo. Ako diyan po sa Ginoo, ang mga iglesia ng inyong lugar, imong liguanon Ginoo, ug magkahiusa sa pagdala sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo. Maghari sila kasing-kasing ang tugma, kalinaw paghiusa, ug gupa Ginoo ang mga negative na mga attitudes, ang mga negative na mga ambitions, ug ang moabot sa mong kasing-kasing Ginoo, maghari ka ug ikaw among ituboy. Imbutlawa Ginoo, panalangin kining lugar sa North Poblasyon. Daghang mga kalag ang imong pagkakaudon, ug daghang mga anak nimo Ginoo, mga lagad nga nainiton, kauban usab sa different barangays sa Naga. Ang imong ngalan among ituboy sa ngalan ni Jesucristo, ang among butong maluluwas. Amen. Jesus Reigns, Barangay Tuyan. Dahil sa sinagpulong sa ikaduhang Korinto, City 14. O kung ang katauhan, o ito siya, kung ang atong katauhan, mudanot ka na po, upan sa dakong pagpahugos, nagubiya sa ilang nasana, tatadimbugan ko sila, o pasaylood sila kasala, o ibalik ko ang kadagaya sa ilang naso. Palaan ng Diyos sa inyong matahong na kauntuhon Ginoo. Hallelujah. Ano ka ginatuloy, ano ka ginataas Ginoong Diyos, na ikaw nagsaad Ginoong Diyos, kaya sa dyan, Lord God, ikaw nag-iingon diya Ginoong Diyos, kung ikaw na mataas, kabigay mo pagbalik ang mga tawag Ginoong Diyos. So sa atong ginadala ka Ginoong Lord, hallelujah, Ginoong barangay, Tuyan Ginoong Diyos, ng kaluwasan Ginoong Diyos sa mga katauhan na O Lord, hallelujah, nga ino Ginoong Diyos, pag-alitabanan Lord, kay kita na Lord, wabay dalilong sa inyong mga mata Ginoong Diyos, talang dayak ng kay Ginoong Diyos, kung ako kanimo pagkaablo kanimo Lord, tabangan nimo Ginoong Diyos, hallelujah, ang kapitana diya Ginoong Diyos sa barangay Tuyan, uban Ginoong Diyos sa iyang mga kauganan Ginoo, ng kaluwasan sa ilang kalag, sa ilang pamilya Ginoo, hallelujah, naino sila Ginoong Diyos, pagkaluwasan Ginoo, mainusan ang mga katauhan diya Lord God, hallelujah, na pinili Ginoo, naapa sa utang na tuloy Ginoong Diyos, hallelujah, ikaw Ginoong Diyos sa kasaan, kung ikaw na ikatuboy ka sa barangay Tuyan Lord, nabigong agpalit ang imong katauhan Ginoong Diyos. Salamat kanimo Diyos Amahan, sa imong pabor na ayo Lord God, ihatag sa imong katauhan Ginoong Diyos, ang tanan ka Lord God, na maudagat, maabot kayo sila sa imong tilang Ginoo, kung di mapag-abo na mo Ginoo, hallelujah, bisan pa ang mga kasimbahan ng Ginoong Diyos, na sakot niya ng barangay Tuyan Ginoong Diyos, hallelujah, nagulala ka Ginoong Diyos, panagpiusa, ano na kausap Ginoong Diyos, hallelujah, paghitigog na ay Ginoo, na ikaw kayo Ginoong Diyos, hallelujah, ang pagkatanawon, ikaw kayo Ginoong Diyos, ang pagkaunahon, Lord God, sa salamat Ginoong Diyos, ano na nag-declare, Lord God, hallelujah, ang nadaogan Ginoong Diyos, ang kaluwasan Ginoo sa mga katauhan, kaya sa barangay Tuyan Ginoong Diyos, salamat kanimo Lord. Salamat kayo Ginoo, hallelujah, nagili ka doon, nagili ka doon, dili ka butang, dili ka kita Ginoong Diyos, dili mo po yung kamot, dili mo sila mahigap ka ron Lord, hallelujah, kaya kami Ginoong Diyos, nagkaubos ng God, luwas sa ang kahawag ng barangay Lord, kaluiin daw, sila Lord, sama sa ikot hatag kita dato Lord, sa klaseng haluoy na dagat ka na po Lord, na may dagat o sa kanila Diyos, hallelujah, salamat Ginoo sa panahon Ginoo kayo,
ini kabuntago ng gura sa Ginoo. Hallelujah, amo na Ginoong Diyos. Hallelujah, inadawat Ginoong Diyos. Nagkaroon siyang dito, Lord God. Hallelujah, matubangan na ang panibahay sa nagag-conscious niya sa mga barangay ko yan Ginoo. At tanan kasi tulong magpasalamat kanino lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God, hallelujah. Tawayan ka mga kasuan, hallelujah. Amahan, nagkalaan mo ng Diyos, salamat Ginoo ng pagkatago. Bigyan ni ato nagkaroon Ginoo, ang magduro sa mga pag-akto Ginoo. Ingon man ang barangay mainit Ginoo ang Diyos. Bigyan wala ka may mahimo Ginoo, kung wala ka Ginoo. Bigyan ikaw Ginoo, mag-abre sila sa labutan Ginoo, ingat na sila kasing-kasing. Nga naginawaton sila na nimo Ginoo. Nga nakakaplak sila kaliwasan, pinagi sila gahokog sa Espiritu Ginoo. Lord God, ikaw na Ginoo, sila lingkod yung kapita, laman sa barangay captain, laman sa mga kaugalan niya Ginoo, Lord God, na dili lamang mapulos itong trabaho Ginoo, kung dili ang itong nahuna Ginoo, in Jesus' name. Nga makabatog sila kaliwasan, pinagi silang gahokog sa Espiritu Ginoo. Nga din kapita Ginoo, sa barangay na init, nga rin itong maluwas Ginoo, malitayon na magawat sa inyong tulong Ginoo Diyos. Na ilang mga unang mahina Ginoo, na ikaw at kalapihot Ginoo Diyos, hindi lamang sa trabaho Ginoo. Lord God, walang kami mahimog Ginoo. Ang pangalayo, kaya kami na Ginoo Diyos, pinagi sa inyong gahokog sa Espiritu, na ikaw agad na magkapausap Ginoo. Hallelujah! Sa ilang pinagigi, hallelujah, ilang sa kataguan, sa matag-usari at sa barangay mainit Ginoo. Dalaiton ka o Diyos, kung dalaiton ka sila na katapusan, sa pangalan ng Ginoo Jesus, ang pananagay mo. Amen o Amen. Hallelujah. Hallelujah. Most precious Heavenly Father, thank you so much, Lord God, as we come before you, Lord God, we humble down ourselves, Father. Lord, we lift up to you the name of Jesus Christ in this city of Mount Alta, particularly, Lord God, in the barangay West Blushon city of Mount Alta, Father God. Lord, I am declaring, Lord God, and decreeing, Lord God, this barangay, Lord God, will be will reign, Lord God, your name, Lord Jesus Christ, will be lifted up and higher, Father God. I pray, I decree and declare, oh Lord God, even the barangay officials, Father God, even the barangay to come down to the new year around, Father God, I declare, oh Lord God, salvation over this barangay, oh Lord God, rest. Poblacion, oh Lord God, and I decree and declare the righteous government, the righteousness will reign upon this barangay in the name of Jesus. And I lift up to you, oh Lord God, even the scrolls, Lord God, that are situated here on this barangay, Father God. I pray, Lord Jesus Christ, that you will reign, oh Lord God, upon the scrolls, oh Lord God. I pray that every place, oh Lord God, every places, oh Lord God, who are in this barangay, oh Lord God, rest for Blushon, Father God, I declare and declare salvation will be happening, oh Lord God, in this place, oh God, and in the name of Jesus, I break down every stronghold in the name of Jesus, and I rebuke the works of the enemies in the mighty name of Jesus. Lord, I pray, oh God, that there's going to be a great revival, there's going to be a great awakening, oh Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we thank you so much, oh God, that Jesus will reign in this place, oh God, in this and in this situation, God, in the name of Jesus. And we thank you so much, Lord God, that the righteousness will reign upon this place, oh God, and every people, oh Lord God, who are living in this barangay, oh Lord God, will encounter you and will serve you, Lord God, and will accept you, Lord Jesus Christ, as their personal and Lord and Savior. Whenever your people, oh Lord God, will be preaching your word, oh Lord God, your word, oh Lord God, Lord, I pray that you will open up their hearts, open up their minds, oh God, hallelujah, and we will understand the truth, oh Father God. I declare that Jesus will reign upon this barangay of West Blushon in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Jesus reigns, Central Poblacion. Usa ka higayon mga igsoon sa diha nga ang mga Israelita na ulipon sa ilang mag-away, ang Ginoo nangita sa iyong mga katawhan. Asa naman ang mga katawhan sa Ginoo? Magampo ta. Ginoo Dios dinhi kabuntagon
wala kami nagpakahilom. O ganiya kami Ginoo Dios tungod kay among gidala ang among mapag-ampo Ginoo Dios gikan kanimo ngadto sa makatawhan Ginoo sa Barangay Sentral. O nagtuo mi Ginoo Dios na ikaw Ginoo nga buhi nga among gilagaran. Lord, makahimo bisan pa sa mga imposibleng butang para sa tao Ginoo, apan Ginoo Dios ang tanan mahimo nimo Dios. Basta Lord, ang imong magkatawhan Ginoo, imong gitawag ug imong gamiton Ginoo Dios. And as we declare Lord blessings sa makatawhan sa Central Poblacion Lord, gikan sa barangay captain Ginoo, all the way down Ginoo sa pinakaubos nga posisyon Lord. God, nag-declare niyo ang kaluwasan Ginoo nga maabot kaning mao nga barangay Ginoo Dios. Nag-declare ni Ginoo Dios din Ginoo nga ang kahadlok gikan kanimo Ginoo o pagbuhat sa imong kapabuton Ginoo mo'y matuman Lord sa makatawhan sa Barangay Sentral. O Ginoong Dios, nagampo ni Ginoo nga imong panalanginan ang tanang buhat sa ilang makamot Ginoo. Ang tanang nga mga negosyante nga sulod dining mao nga barangay Ginoo. Salamat kay imo silang paswado. Salamat kay imo silang panalanginan Ginoo. Dili lamang sa material nga bahin Ginoo Dios, labaw sa tanan sa espirituhan Ginoo, nga din sila magkailangan hak kanimo Ginoo Dios, nga din sila manalagad hak kanimo, nga din sila muday hak kanimo Ginoo, ug ang maong barangay Ginoo Dios Lord, mahimong barangay Ginoo nga din ikaw ay maghari Ginoo, din ang imong ngalan Ginoo may matuboy. Jesus reigns to the barangay Sentral of the city of Naga sa pangalan ng Kristo Jesus. Amen. Yes, Lord God, Lord, magpadayon kami sa mga pag-ampo, Lord God, sa Barangay S. Poblacion, Lord God. Bisan, Lord, sa government, Lord, education, Lord God, media, Lord God. Salamat, Ginoo God, businesses, Lord God. Sabor sa economic, Lord God, process, Lord. Salamat, Ginoo God, sa Barangay S. Poblacion. Lord God, bisan sa ilang Barangay Kapitan, Lord God, Chong, Lord God. Lord, Treasurer, Secretary, Lord God, Lord Jesus, bisan Lord God sa Tanod, Barangay Lupon, Lord God, DXW, Lord, sa Barangay, Lord God. Salamat Ginoo God, bisan Lord God sa imong presensya, Lord God, sa ilang una-una, sa ilang kasing-kasing, Lord God. And we declare, Lord, O God, physically blessings, Lord God, mental blessings, Lord God, emotional blessings, Lord God, material blessings, Lord God, and financial blessings, Lord God, at Barangay S. Poblacion, Lord God. The Lord, O God, sa four corners, Lord, sa S. Poblacion, Lord God. Salamat sa mga miling na dugo, imong itabon, Lord God. Salamat, Ginoo, sa imong grasya sa kaluwasan, Lord God. Na walay maipa ang mga katawan, Lord God, kung wala ka, Lord God, silang tibok kinabuhi. And we declare today, Lord, thanksgiving, love, peace, and joy be upon, Lord, at Barangay. And Lord God, that you will reign, Lord God, in that place, Lord. And we declare today, in the mighty name of Jesus, will reign that place. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang book of Mark chapter 11 verse 24. Bisan unsa imong pangayon diha sa pag-ampo, tuuhi na mahitabo ni o maangkon gyud nimo ni pinaagi sa pagtuo sa pag-ampo. Amahan namo nga sa langit sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Maghari ka kanawo ning adlaw o ang imong pagbuot matuman sa matag usa na mo kinabuhi. Ingon nga mao kini gituman dito sa langit, ingon madi sa yuta. Lord, among ginapataas kanimo Ginoo, kini nga barangay Kugol. Among ginapataas Ginoo ang makatawhan diyang dapita Ginoo. Gikan sa barangay captain, down to the lowest position, barangay tanod, and any appointed person as a public servant diha sa barangay Kugol. We pray in the name of Jesus. Ang kaluwasan, maabot silang kinabuhi. Lord, we declare victory. We declare Jesus reigns over that barangay Kugol. Lord, amo sang ipataas kanimo Ginoo. Ang imo mga kanakan nga nagapamuhan ng mga dapit. Lord, sa tibok sityo diha sa barangay Kugol, we pray, O God, nga kadasig, kaisog, kalipay, o buka, o dugang pasyon sa pagpadayon, sa pagpamuhat, diha sa pag-extend sa imong kingdom Ginoo. Lord, maanaa sa imong mga kanakan diha nga dapita sa barangay Kugol, Lord God. Specifically Ginoo, diha sa barangay Kabuan,
ang barangay Gracia, Ginoo. Lord, sa tibok sityo, di sa barangay Cogon, Lord God, we declare Jesus reign. May your spirit, oy maghari diya sa maong barangay, Ginoo. Sa Macau, sa Lord God, amo kayong gina-special pangayo ni kanimo. Ang imong mga kanakan, Ginoo. Dugangi pa ilang kalipay, dugangi pa ilang kadasig, dugangi pa ilang kahibalo, dugangi pa ilang gugma, Ginoo, sa pagpadayon, sa pagpabuhat, sa pagpaymaya sa imong pangalan, Ginoo. Once again, Jesus reigns. Barangay Cogon, in Jesus' name. Amen. Lord Jesus, dining kabuntagon, ania kami mga katawahan sa Naga, O Diyos, within 28 barangays nagapataas sa imong ngalan, Father God, ning dapita sa Naga, Ginoo. Lord, sadya nagpataas kami sa imong ngalan, Father God. You said in your word, Lord Jesus, that if you raise your name on high, we will draw all men unto you. Lord Jesus, nasayod ko, Ginoo, nga sa among panagtigom, dako kay mga butang nga mahitabo sa tibuok Naga, Father God, within 28 barangays in the name of Jesus. So Lord, akong ipataas sa mga tubangan, Ginoo, ang barangay Inayagan, Ginoo, that composed of 53 purok, Ginoo Jesus. Lord, ako kayo siyang barangay kay every purok, Ginoo, mo livelihood, mo puyo ni sila o 75 household. So right now, in the name of Jesus, akong ginipataas ang barangay sa Inayagan, pinanguluhan sa among mahal na kapitan, Idilfat, Parigad of Saya, mga kaupang, mga konsihal sa barangay, down to sa kinaubsan, hantod sa barangay Tanong, Ginoo Jesus. Lord, ako silang ipataas siya kanino ang kaluwasan madadagdaya sa mga barangay officials, Ginoo. Hantod na sa kinaubsan nga rin ko sa barangay, Father God. Lord, thank you, Ginoo Jesus, na ang desire sa kasingkasan sa among kapitan, sa Inayagan, Ginoo. Lord, mag-imaming ihatag, Father God, kung kay anaa diha, Ginoo, kami na sintro sa mga pag-ampo ng mataknaa, o na-side ko, Ginoo, sa diya kami mag-aampo, Ginoo, ang imong damhanan kami makapamuhat, Ginoo, pinaagi sa iyong balang Espiritu. So Lord, I decree and declare right now that Inayagan is for Christ in the name of Jesus. Amen. Kanyo ang tanan na mamarot, ato ni ginuosan nga pag-ampo. So kitang tanan mo ampo ta. Men, ato lang way mga kabilinggan, ang ganahan mo barog lang. Ang Bible nag-ingon nga, let your request be made known unto Him. So this time, ato ang i-ampo ang barangay Lutak. Kinsa ito ka barangay Lutak ko rin? Barangay Lutak. Okay, atong i-pray. Father, in the name of Jesus, we just want to thank you, Lord, for this opportunity, Ginoo, nga makahimo kami, O Diyos, sa pag-ampo diya kanimo, Ginoo. Among ipataas ug among i-ampo diya kanimo, Lord. Among itugyan, Ginoo, ang barangay Lutak, O Diyos. Sa diin, Ginoo, ikaw, O Diyos, mamuhat, Ginoo, hindi pa ang barangay, Ginoo. Gikan sa barangay captain, Ginoo, ngadto sa lowest position sa barangay, Ginoo. Tanan mo mga naglihok, Ginoo, sa barangay, Ginoo. Salamat, Lord. Ikaw, Ginoo, mag-bless ilang kinabuhi, Ginoo. Ug mudangat, Ginoo, ang kaluwasan mo, Dios. Kabisan ka, Ginoo, haa, Ginoo, tanang tahong sa yawa, Ginoo. Tanang buwan sa yawa, Ginoo, in the name of Jesus. Tanang, Ginoo, na mabutaan sila, Ginoo, bisan, Ginoo, sa corruption, Ginoo, ito na nagtungkol nini, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na bisan ka, O Diyos, Spirit of University, Ginoo. Salamat, Ginoo. Ikaw, Ginoo, mga tungkol nini, Ginoo. Ikaw, O Diyos, makahari, Ginoo, sa tagsa-tagsa ka panimalay, Ginoo. Na bisan pa sa mga kustuhanan na ang lugar, O Diyos. Ikaw, Ginoo, Lord, mag-bless, Ginoo. Bisan na sa nalang kustuhanan, Ginoo, na ikaw, Ginoo, makita sa ilang kinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo. Ikaw, Ginoo, pagdahil mag-bless, hindi pa ang barangay Lutak, Ginoo. Magpadala ng mga panalangin, Ginoo. Mag-uswag ang barangay, O Diyos. Salamat, Lord. Ikaw, Ginoo, mag-higong pa, Ginoo, meaning mo ang barangay, Ginoo. And I declare, Lord, that you will reign in this barangay, O God. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. In the name of Jesus, Ginoong Diyos, aniya ako, Lord God, aniya kami karon, Ginoong Diyos, nagapangupos, diya kanimo, nagapangayo. Diya kanimo, Lord God. Lord, in the name of Jesus, Ginoong Diyos, ang lugar, barangay Mayana, Ginoong Diyos,
Panalanginin, Ginoong Diyos, in the name of Jesus, Lord God. Gikan sa barangay captain, Ginoong Diyos, counselor, Lord God, sa mga secretary, Ginoong Diyos, sa treasurer, bisan pa man, Ginoong Diyos, sa mga BHW, bisan pa man, Ginoong Diyos, sa mga tanod, Ginoong Diyos. Lord, in the name of Jesus, Ginoong Diyos, ikaw, Lord God, magahari ng mga barangay Mayana, Lord God, bisan pa man sa tanang katawan, Lord God, sa barangay Mayana, Ginoong Diyos. Lord, in the name of Jesus, Ginoong Diyos, ikaw, Lord God, ang maghari, Lord God. Ikaw, Ginoong Diyos, ang imong gugma, grasya, kaluoy, Lord God, panalangin, Ginoong Diyos. Lord, ikaw maghari, Ginoong Diyos, bisan pa man, Lord God, sa mga matagpurok, Lord God, sa barangay Mayana, Ginoong Diyos, bisan pa man, Ginoong Diyos, sa mga bisan pa man, Ginoong Diyos, sa mga young people, Ginoong Diyos. Lord, ang magipangayod lang kanimo, Lord God, ikaw, Lord God, may maghari sa tagpusa kakasingkasan ng mga young people, Lord God. Nga, Lord, in the name of Jesus, Ginoong Diyos, Lord, ikapa sila, Ginoong Diyos, na ikaw, Lord God, ang mga matayon, Lord God, na makailan ha kanimo, Ginoong Diyos, na dilis na madala sa mga kaaway, Ginoong Diyos, dilis na madala sa mga tentasyon, Ginoong Diyos, in the name of Jesus, Lord God. Lord, panalangini, Ginoong Diyos, ang barangay Mayana, Lord God, nga Lord, malayo kinis na, Lord God, sa mga bisyo, Ginoong Diyos, niya sa kaaway, Lord God, panagpungkag sa matag pamilya, Lord God, in the name of Jesus, Lord, akong gipangayo kanimo, Lord God, nga wala kini itugong nimo, Lord God, ayaw kini itugong, Lord God, ng pagpungkag sa pamilya, Ginoong Diyos, Lord God, ikaw maghari sa matag pamilya sa barangay Mayana, Ginoong Diyos, Lord, ikaw sa barangay, Ginoong Diyos, officials, Ginoong Diyos, ato sa matag pamilya, Ginoong Diyos, young people, Lord God, Lord, kung nagapangayo na kanimo, Lord God, panalangini sila, Lord God, nga Lord, ang gugma, grasya, kaluoy, Lord God, pag magpaubos, Ginoong Diyos, ikaw ang magsintro, Lord God. In the name of Jesus, Lord God. Amen. Amen. God, thank you, Lord God, and hatagan niya ang opportunity, Lord God, na magpapag, Lord God, and mag-praise ka nito tao ang lawa, Lord God. Thank you, Lord God, for giving us opportunity, Lord God, to pray each barangay in the city of Naga, Lord God. O karang na, Lord God, I pray for barangay Tangi, Lord God, na hanaot, Lord God, ang mga tao sa barangay, Lord God, mga duhon lang kanino, Lord God, mga duhon sa mga tiilan, Lord God, at atang mahirap anak mo, Lord God. Lord, I pray for the barangay officials, Lord God, mga leader, Lord God, barangay captain, barangay councilor, Lord God. Lord, I pray, Lord God, that you give them wisdom, Lord God, to lead the people in this barangay, Lord God. Lord, karon, Lord God, yes, Lord, nakasalaan ang mga tao, Lord God, hinabila sa mga kababanunan, Lord God. Lord, I declare, Lord, hingat kayo sa kanina na barangay Tangi, Lord God, that all barangay in the city of Naga, Lord God, ang tanang mga kababanunan, Lord God, pinatuhod sa kanino, Lord God, pagkatawag sa inawalan, Lord God, nag-praise sa inyo, Lord God. Lord, yes, Lord, kumara kayo ginawa, Lord God, nag-praise sa inyo, Lord God. I declare, Lord God, susunod na mga pagkatapos, Lord God, na puno ni Malakay, Lord God, na hindi pa si Malak, Lord God, nag-praise sa inyo, Lord God. Pagkatawag sa your name, Lord God, sa power, Lord God, sa pagkataginawa, Lord God. Thank you so much, Lord God. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Sumakamputa para sa barangay Alpaco. Amahan naman ito, salamat ang kabuntagon, Lord. Salamat nga hindi aka uban ka na mo, Aman. Salamat sa God nga nipili ni nga makarit. Wala pinipili nga manglabaw, wala pinipili, Father God, nga mukaway sa mong balay kalahihan ni karon. Nipili ni nga mo ari haron ni exalt ang imong ngalan. Gikan sa ilang barangay kapitan, sa ilang barangay councilor, sa ilang mga BHWs and talent, Father God. Salamat, Father God, na ikaw ang kapanalangin kanila. Father God, I declare blessings, Father God, for the barangay of Alpaco. I declare salvation, Father God, for the barangay of Alpaco. Father God, salamat ang kabuntagan, Father God, na ikaw magalingin sa barangay strongholds na nasa sa barangay Alpaco, Father God. O salamat, Father God, sa mga katauhan na ikaw, Father God, naghahatag ang desire ng mga lagat kanina, Father God. Salamat, Father God, na ikaw magpapanalangin sa tibuok barangay sa Naga, sa tanang barangay sa Naga, Father God. Salamat kanina sa barangay Alpaco, Father God. Salamat, Father God, yung kabuntagan, Father God. Salamat sa tanan. Kini akong ipangayong pasalamatan. In Jesus' mighty name, amen. Mga punta, dalay ko nung kapanan na mga Diyos. Salamat, Ginoo, sa auto ko, Lord God. Lord, kami Ginoo, aniyan ng Diyos, nagatapong Ginoo. Salamat, Ginoo Diyos, sa higayunan, Ginoo Diyos nga. Kami Ginoo Diyos, makatagsa-tagsa ang pag-ampos sa kabarangay. Lord, kami Ginoo, nag-ampos, Ginoo Diyos, sa
barangay Inuguran, Lord God, ikan sa amo ang barangay Captain, Lord, down Ginoo sa iyahang ako si Hanis, Ginoo Dios, down pagit Ginoo sa pinakaubos na posisyon, Lord God, kami Ginoo nag-ampo niya kanimo Dios nga, ang tanan Ginoo Dios sa pagmatinud-anon Ginoo Dios sa ilatag sa katungdanan Ginoo Dios, so kami Ginoo nag-ampo niya kanimo Ginoo Dios sa tanang higayon Ginoo, madili lang alang sa mga barangay officials Ginoo, kundi sa tanan Ginoo Dios yung mga lumulupyo sa barangay Inuguran, Lord God, Lord. Ikaw Ginoo Dios iya kanila sa matagtak na Ginoo Dios, matagigayon Ginoo, ikaw Lord paghahatag ng kusog kanila Ginoo Dios. Abisan pa man Ginoo Dios, mga Kristohanong Ginoo Dios, ikaw magadugang pa Ginoo Dios o kadasit. Kalipay Ginoo sa matag usa Ginoo Dios, o Lord ikaw usab Ginoo Dios pagkadayon Ginoo. Pagkasuplay o Dios sa matag usa ka panginahanglanon sa tibuok barangay Inuguran, Lord God, o Lord nasayod kami. Makabatanunan Ginoo Dios, mga young people Lord God, na may musunod sa mga sunod na henerasyon Ginoo Lord. Kami nag-aampo diha kanimo Ginoo Dios sa kanunay Ginoo sila Lord, dili sila Ginoo matumpawak Ginoo Dios. Sa mga nagalain-lain Ginoo nga mga bisyo Ginoo Dios Lord. Dili malilong Ginoo Dios kung usa ka hugaw o kalibutan man Lord. Still Ginoo nga ikaw Lord maganityon. Kinintanan Ginoo dili na mo mahimo Dios kung wala ka Ginoo usa Lord. Ang tanan-tanan Ginoo ang giampo gisalig diha kanimo lakip na usa mo Dios sa mga patanunan Ginoo. Nga may mosunod Ginoo Dios nga pagdaig pag-worship diha kanimo Dios. Ang damay lang kasing-kasing gunahuna Ginoo nga dili sila Ginoo Dios mahugawan Ginoo sa mga bisyo Ginoo din kalibutan na Lord. Bisan pa man Ginoo Dios sa tanan-tanan nga mga pastors Ginoo sa barangay Inuguran Lord. Kami nag-aampo, nagadasig kanina Ginoo Dios, bisan pa man sa mga pagsubay. Walay muhunong, walay mukwit Ginoo, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo Lord God Lord. Sayod kami Ginoo Dios, dili sayon. But Lord, pagarain ka sa barangay Inuguran Lord God, tanan-tanan Ginoo mo diampo diha kanimo. Amen o amen. Dahil kas pagampo, Ginoo, salamat sa kadawatan karong adlaw Ginoo, ay maghatag sa mga usa Ginoo. Ikaw ang among manluluwas, ikaw ang among manlalaban, ikaw ang among magbalantay Ginoo. Ug walay posible diha kanimo Ginoo. Ginoo, ako itukoy ang barangay Bayaran Ginoo. Ablihi ang ilang kasig-kasig una-una Ginoo, nga mudawat sa imong mga pulong Ginoo. O declare Lord, in the name of Jesus, nga tanan nga liyok sa kaway dito nakita Lord, Lord. O paintumi kanunay Lord, kami kanunay Lord nga wala imposible diha kanimo Ginoo, wala mahimong ini kalibutan kung wala ka. Ginoo, panalangin pud Lord, mga labi na mga kabataan Ginoo, mga nagbaho o mga nagnegosyo Ginoo, nga ikaw mga panalangin sa kanila sa tagsatag sa kapanimalay Ginoo, ikaw magasintos tanan lang pagabuhaton Ginoo. O paindumi sila kanunay Ginoo sa tayo mga makasala sila Ginoo aron makapagayon sila pasaylo diha kanimo Ginoo. Ginoo, labi na Ginoo sa pamunuan Lord sa barangay Bayaran Ginoo. Nga ikaw mga guide nila Ginoo nga magtudlo sa matarong Ginoo, kasubay sa imong kabubukon o katuyuan Ginoo, uban ang ugma pagkayusa Ginoo ug pagpaubos ka og lingon ug pagigdaig sa tanang katawan Ginoo, nga mao ang imong makapahimot diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong mga proteksyon sa matag usa gihatag Ginoo labi na sa barangay Bayaran. Kining tanan na magiuli diha kanimo pinagi sa pagtuanak si Jesus. Amen. Magandang ta. Ayos Lord, dalay ko ng gulaan mga Diyos, Ginoo, salamat sila na sa kapuntakon, Father God, Ginoo pangilugang sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi o Diyos. Bisan pa manining puntaga o Diyos, ako nagapasalamat na kanimo Diyos, nga doon na pa kami kusok o gininhawa, Father God, aron makadaig, maka-worship niya kanimo, Father God, ini kapuntakon o Diyos. Lord, labi na yun sa imuhang kamatayon sa cross, Ginoo. Daghan yung kayong salamat na Father God, na tungod sa imong dugo, ngay mong giula dito sa cross o Diyos. Eh kung walay pag-ula sa imong dugo, Father God, wala gayoy kapasayloan sa mga sala ng kalibutan na Father God. Lord, akong ginampo da kanimo Dios ang barangay Balirong, Father God. Ikan sa kapitan, paingon dire sa mga konsyales, Father God. Paingon dire sa mga pinakaubos o Dios na nagdala sa panggobyerno, Father God. Lord, akong ginampo da kanimo Dios nga sila magagiya sa katawhan, Father God. Dili lamang sa kalibutanon nga pag-iya, Father God, dili sa espirituhanon nga pag-iya, Father God. Lord, akong ginampo da kanimo nining barangay Balirong o Dios,
ang gugma sa matag usa, Father God, ang unity sa matag usa, Father God. Ug akong ginampo da kanimo Dios nga ang dakong kaluwasan nimong gihatag o Dios. Mukuyana pa nining barangay, Father God. Lord, akong i-declare da kanimo in the name of Jesus, Father God, nga sa matag usa ka kalag o Dios nga makadungog sa imong pulong o Dios, dili ta magahi sa ilahang kasing-kasing, Father God, aron sa pagdawat da kanimo Dios. Sa dili paulahi ang tanan, Father God, tungod kay nagingon ka sa imong pulong o Dios, ang wala mo dawat sa anak, Father God, mahiyagong gayud sa silot, Father God. O sa Lord, kining akong mga pag-ampo, Diyos, ako kining i-declare da kanimo in the name of Jesus, Father God. Ako kining ginapangayo da kanimo, Father God, sa kinasing-kasing, Father God. Lord, tungod kay nagingon ka sa mga pulong o Diyos, na kung kami mag-ampo, Diyos, kung kami adunay pagtuo, Diyos, ang amo mga ginapangayo da kanimo, Father God, amo gyud kining madawat, Father God. Lord, kining tanan o Diyos, ako kining ginapangayo da kanimo pinagi sa mga pag-ampo, pangaliyo uban ang pagpasalamat, dalaygon ka sulay katapusan o Diyos, magkahari ka o Diyos, dili lamang sa barangay Balirong, Father God, kung dili sa tibuok kalibutan. In the name of Jesus, amen and amen. Manindot ang panahon mga Igsoon. Ang gihanyo ang panahon sa pagtindog, kung gigugma na to ang ginawa at tinudanay, nahapag pagpanahon sa pagbaro, sa pagpiyong sa atong mga mata, itak na aning kabuntagon. Ako pa nang iawha, kung panang may kinabuhi, at ang piyong ang mga mata, because this is not a show. I'll remind you, this is not a show, this is a special day. We're not giving show kung sa atong mapakita na rin ng Igsoon. The reason why anak ko ng Igsoon is because he experienced Jesus Christ is real. He suffers with death. Nakita niya ang Ginoo. Ipakitaan siya for 10 years old pa niya siya ng Igsoon. And you know what? Exactly ang iapong ibayaw from sa Pinoong Jesus. No iyang nakita. O maaaring perno o langit. So atong tagaang panahon na mag-ampo na karoon ng Igsoon. Because we are not joking. We are not giving show. Dili sa 8 years na nagtatawa ng Jesus reigns. I hope we will give value for our Jesus reigns day. Let's close our eyes. Let's bow down our heads. Mag-ampo ka sa makadiyog. Kung maang kayo na rin may Igsoon, upay kita makalingkod. Ingoon mo sa malingkod. Pero karon sa Pinoong Jesus at ang hidayah atong tagaag panahon, we are not wasting time. Wala pa nangyari para mangyudto. We are here just to pray, just to lift up our Lord Jesus Christ. Pinoong Jesus, salamat sa kahigayunan na yung gihatod panahon karon ni kabutagon. Lord, ay po sa barangay Tinaan nga nakaatubang ron og dakong struggles sa barangay. Lord, you are not a respecter of a person. Lord, pasayuwa kami Ginoo sa mong kalapasan. Hiloy ang mga tagsa na kinabuhi karon na agri, Lord. Bisan pa man sa among barangay kapitan, Ginoo, Lord, ikaw ang nasa iyo sa iyong kinabuhi. Bisan pa man, Lord, sa mga katawhan sa Tinaan, ako nagaan ko na ikaw, Ginoo, mag-reign sa tibuok na kinabuhi. Lord, salamat. Isang pumantak na ning kabuntag, hindi ka panalangin sa barangay Tinaan. Lord, sa tanang panahon, ikaw ang ginatuboy. Ikaw ang ginapangayo, ginatinguha sa mong kinabuhi. Tagain kami, Ginoo, revival ang kasing-kasing, unang na-revive ang among barangay. Salamat, Lord, sa iyong gugma. Salamat sa iyong gugma, kaluoy, diri ka na mo. Baguha mo kinabuhi. Una mabago ang among barangay. Ikaw, Ginoo, magpahimutang, mag-restore sa relationship, sa mga katauhan, bisa pa man, sa tanang aspects, Ginoo, sa barangay. Salamat, ikaw maghatag o kaluoy, gugma sa matag usa. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Lord, nabuhi lang kami, Ginoo, tungkol sa imong gugma, amahan. Basta pa man sa mga katauhan nga anay mga sakit, Lord, tagay kami kaayuhan.
nga mga nangadungkag nga mga relasyon sa pamilya, tagay kami kaayuhan. Bisan pa man Lord sa mong kalawasan, tagay kami kaayuhan, Ginoo. Salamat. Salamat sa imong gugma, grasya. Salamat sa imong espirituhanon nga gihatag kanamo. Imuha kaming hayag, Ginoo, sa among barangay, bisag asa kami, Ginoo. Ning takna ning kabuntagon nga mugawas kami, Ginoo, nga malipayon. Imubanan imong gugma. Salamat. Salamat, Amahan. Pangalan ni Jesus, amen. Pabilin ta sa pagtindog. Let us pray. Hallelujah, in the name of Jesus. Mituo kami nga kanimo, Ginoong Dios, nga ikaw ang hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Right now, Father, O God, salamat, Ginoong Dios, nga nakahimo kami ni ini nga event, O God. Ginoo, this is not unusual, O God. Salamat, Ginong Dios, nga sa diin, Ginong Dios, imong gialaw sa kabisi sa amuang schedule, Ginong Dios. Pero nihatag kami og kahigayunan, Ginong Dios, nga ma-celebrate or mabuhat ni namo kining Jesus Reigns, O God, event. Ginoo, ako nagaampo nga na kanimo, nini nga kabuntagon karon, kautuhon karon, O God. Lord, akong giampo, Ginong Dios, ang barangay Patag, Ginong Dios. In the name of Jesus, nga muhari ka sa kinabuhi sa mga tao nga nagpuyo sa barangay Patag, Ginong Dios. Lord God, akong mga pag-ampo, Ginong Dios, nga ikaw, Ginong Dios, magaluwas sa makatauhan, Ginong Dios, sa barangay Patag, Ginong Dios, nga ang kaluwasan nga makaplagan lang namo, Ginong Dios, diha ni Ginoong Jesucristo og dili sa relihiyon, O God. Lord, ang tanaw sa tao, Ginong Dios, relihiyon. Apan, Ginong Dios, it's not about religion, but it's about relationship with our Lord Jesus Christ. Ginoo, nining ka udtuhon karon, Ginoo, kami niduol nga na kanimo. Bisan pagani, Ginong Dios, sa mga pamilya, Ginong Dios, sa barangay Patag, nga ikaw, Ginong Dios, mag-restore sa matag family, Ginong Dios, broken relationship, O God. Ginoo, sa mga young people, Ginong Dios, nga nagapos bisan pagani sa druga, Ginong Dios, ikaw mag-release, O God, sa mga young people, Ginong Dios, nga naga-addict, Ginong Dios, bisan pagani, Ginong Dios, sa mga buhat sa kaaway, Ginoo, ikaw, Ginong Dios, mag-set free, O God, sa makatawan, Ginoo, nga nagapuyo, Ginoo, sa barangay Patag, Ginoo. In the name of Jesus, kami nagtuo nga na kanimo, ningon imong mga pulong, kung kami mituo, Ginong Dios, ang tanang butang posible. For with God, nothing shall be impossible. Ningon imong mga pulong, Ginong Dios, call unto me and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Right now, O God, itawag kami nga na kanimo, hiniusa nga pundok, Ginong Dios, nga among gibuhat nining kautuhon karon, tungod og alang, Ginong Dios, that we are pleading, O God, to you, O Lord, nga dunay kaluwasan, dili lang sa barangay Patag, kundi sa katitibukan man gani, Ginong Dios. Lord, in the name of Jesus, ikaw magahari sa matag family, Ginong Dios, sa mga Kristohanon, nga niya karon, Ginong Dios, ikaw, Ginong Dios, magahatag og maayo, Ginong Dios, nga panlawas, good health, Ginoo, financial blessings, O God, in the name of Jesus. Hallelujah. We declare, O God, that Jesus reigns in Barangay Patag. In the name of Jesus, amen and amen. Kita sa pagpangaliw po, basta buhay nga Diyos, mag-ampo ta. Sa barangay na alad, hallelujah, hallelujah, Jesus. Amahan og balano, dalago ng mga Diyos, Father God, as we gather together, Father God, to worship you, honor you, God, to exalt your name in this place, Father God. Lord, sa makausap, Ginoo, kami Diyos, naghangyo, na kanimo, Father God, and Lord, ikaw Diyos, magahilo sa matago sa Ginoo. Magahilo, ikaw Diyos, matago sa kasing-kasing, Father God. At Lord, mahimo kami, Diyos, ang ayan, O Diyos, nga musangkit sa iyong balaangalan, balaan, O Diyos, sa matago sa Father God. Lord, kami Ginoo, Amahan, padayon, O Diyos, nag-aampo, nagapangalipo, di kanimo, Father God, tubig, O Diyos, nag-iyon, Father God. O Lord, dili mo po yung makamot, Father God, dili makaabot, O Diyos, sa mga hinahanglan, Father God. O dili ka bumuhay, Father God, dili ka makadungog, O Diyos, sa mga ngalipo, di kanimo, Ginoo. Mga Lord, kami Diyos, nag-aampo, di kanimo, Father God. O Lord, kahibulong ang mga butang, O Diyos, yung mag-isaan, O Diyos, O Diyos, yung mutawag kami, di kanimo, Father God. Ikaw, O Diyos, nag-iong, Father God, nga tawag akong tubagon ko kayo, ikaw, kung ipaday ko kanimo, ang kahibulong ang mga butang, wala nimo, hisay rin, Father God. Lord, kami kung nagatawag, di kanimo, Father God. O di Lord, ang kahibulungan ng mga butang, wala na mo, isay rin, Ginoo, Lord, ikaw ipadayag, O Diyos, sa mga katauhan, O Diyos, ka nagtawag, di kanimo, Father God.
O Diyos kami ginupadayon, Diyos nga ngalipo, di kanimo, Father God, sa barangay na alat, Ginoo. Lord, sa kadaghan, O Diyos, nga higayon, Father God. Sa iniusa, O Diyos, nga pag-ampo, O Diyos, sa mga barangay, Ginoo, kami, Diyos, sa pagdayon, Ginoo. Walay hunong, Father God, padayon, O Diyos, nagahanyo, di kanimo, Father God. Kaluwasan, O Diyos, hallelujah. Lord, sa katawhan, O Diyos, sa barangay na alat, Father God. Isa tuman, Lord God, Amahan, sa barangay captain, O Diyos, nga si Herculano, O Mambak, Father God. Ari, O Diyos, sa mga konsihalis, obos, Father God. Lord, salamat, O Diyos, kadin, Lord. Isa pa man ginula kami igong abilidad, Father God. Isa sa among tawhon, mga mata, Father God, makita, Lord, nga halisog, Ginoo pa, Lord. Diya kanimo, Lord God, Amahan. Ang tanan, Ginoo, Lord God, posible, Ginoo. Imposible sa mata sa tao, Father God, Lord, diya kanimo, Lord God, ang tanan, Ginoo, posible, Father God. O Diyos, kami, Ginoo, bidangop, diya kanimo, Father God, aging mga pag-ampo, Ginoo. Totoo, Diyos, wala kami mahimo, O Diyos. Ugi, Lord, na silig lamang kami, Diyos, yung pagkagamanan, Father God. Lord, ikaw lamang, O Diyos, ano na igahog, Ginoo, magahika. Sa mga katauhan, O Diyos, sa mga barangay, Ginoo. Ano, O Diyos, sa mga kaliwatan, diya, Father God. O Diyos, kami ginupadayon. In the name of Jesus, hallelujah, hallelujah. Lord, nga din, Lord, ang kaluwasan, bukuyan na po Diyos sa mga barangay, Ginoo. You reign in the place, Father. You reign in the place, Father, in the name of Jesus. Pasidungog, pasalamat. Di lamang kanimo, mahal. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Padayon sa pagkampo. Mahal na hari o Ginoo nga among ipaabot sa dugay panahon. Salamat nga kanunay mong ipaulahi ang imong mga lagad ug ikaw ang naguna sa tanang mga barangay. Ug kami ang maguna, Lord God, wala Ginoo mahimo ang among mga pag-ampo, ang among mga pagsangyaw sa imong pangalan. Aban ikaw buhi nga Dios, dili bungolog, dili puta. Kung kinsa man ang makristohanon diya nga dapat, Lord, sa barangay Turon, unta mahimong kulunon ang ilang kasing-kasing ug dili batoon. Buhi ka nga Diyos nga among gisangyaw din nga dapat, Lord God, kini si barangay captain Jeffrey Sayang, Lord, di man siya makadungog sa among mga pag-ampo. Apan ikaw makadungog sa among mga pag-ampo, kay ikaw Diyos buhi nga among manluluwas. Ulang laing galan kaya dapat among ituboy sa among kasing-kasing. Dili simbahan, dili relihiyon. Dagang mga tao, Lord, na sakitan tungod sa among gihimo, ini nga dapat, Lord God, apan ikaw Diyos malipayon tung among kaning pagkahimoon. Mabot ang panahon nga doon mga disciple diya nga dapat. Mabot ang panahon nga doon mga Kristohanin diya nga dapat. Mapaabsarin na tindahanon, masinugtalon ka nimo. Adun ako nadungga na mahan, adun na mga konsihalis, hinito sa imong punong barangay. Kinsa man ka na nga konsihalis, Lord, ikapay ang kasing-kasing. Nga dili sa mahimutang, Lord Jesus Christ, nga dili sa musabit ya kanimo. Nagay sa kasing-kasing, Lord, musabit sa imong alagad kay imong gihutang nga barangay captain, amahan ko. Walay ayo kining imong mga pagkampo sa imong alagad, Lord God. Diyos ko, ikaw, Lord, mo ayo amahan ko sa langit kining mga tao din nga dapit. Salamat kung buntang, Lord. Anya kami nagpaabot sa mga tubangan, nagpadahit kami, Lord, tapos sa kini pinagi sa mga pagkampo panalangin. Let us declare 7 times, Jesus reigns. Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will not.
Shout it out, shout it out. Gotta stay focused, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies have been. And we will shout it out, shout it out. Gotta stay focused, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies have been. And we will shout it out, shout it out. Gotta stay focused, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies have been. And we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not. Dili lang sa mga atong pamilya, kundi sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Gusto ang Dios nga mahimaya siya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Tuguti ko paghisgot kaninyo makadiyot. Unsa bay makapahimaya sa Dios? What glorifies God? Igsoon, kinahanglan ato na siyang matubag. Una, ang makapahimaya sa atong Dios, mga igsoon, maunang atong kinasingkasing nga pagdaig o pagsimba kaniya. Maunay makapahimaya sa Dios. Sa Salmo 22, versikulo 3, nag-ingon dito, but you are holy, enthroned in the praises of Israel. Balaan ka nga naghari sa mga pagdaig sa Israel o kahibaw ta nga ang simbahan karon maoy gitawag modern Israel. Lingay mo tapad na ikaw na. Ang imong pagdaig mao na'y makapahimaya sa Dios. Kay ka na magsigag ampo, kay baw jud ka nga ang tanang mga tubag sa Dios tungod na niya. Hello? Kamao na tayo maingon, kaning nga hitabo sa akong kinabuhi, di mo gini ako. Iya man is Ginoo. Kining ako makadaugan sa simbahan, kining akong pagpangalagad, kining panalangin nga akong nadawat, di ni ako. Iya man is Ginoo. We begin to be humble kung kanunay tang mag-ampo. Ikaw pat mga igsoon, prayer prepares our mind not to be sidetracked. Ang pag-ampo mo'y mag-andam sa tamudahona nga dili ta musimang. Hello. You can stay within your calling. Magpabilin ka diha sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Dili ka ma-sidetrack basta ang imong pagpangalagad gihapinan nimong mga pag-ampo. Lingayon ka pa di nga ampo gyud. Kun way bugas ampo gyud. Matod pa sa John 14 verse 13, nindot siya ng pag-ampo, makahimaya sa Diyos. Yun siya, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son.
ang pag-ampo makapahimaya sa Dios. Amen. Ikaunom, ingnan tapad, hapit ng human, maniud to na ta. Ang atong consecration, ang atong commitment o pagpanugyan sa Dios, maunay makapahimaya sa iyang ngalan. Matod pa sa 1 Corinthians 6:20, ingon dito mga, for you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Ang atong pagpanugyan, ang atong pag-surrender, mauni siya mga igsoon, ang makahimaya sa Dios. Hinumdumi, God does not want anything you have. Ang Dios wa mag-apas kung unsay naani mo. Akong klaroon, God doesn't want anything you have. God doesn't want your money. Wa man ang Dios magkinahanglan o kwarta nimo. Unsa day gikinahanglan sa Dios? Ang gikinahanglan sa Dios, ikaw mismo. Ikaw mismo. God's greater glory, mga igsoon. Nga naman kuno kay, because God is hungry for your love. Inikanaog sa Dios og balik. Gusto niyang makita na kitang tanan tinuod nga new creation. Gusto siyang makakita nga kita ng tanan bag-o na gyud nga binuhat. Wala na gyud daan, wala na ilabot na to ang kagahapon. Ang karon ug ang maabot maunay magtumala sa tumang kinabuhi. Ayaw paglangan. Do not make any reason. I want you to come before the presence of the Lord. Kay niya siya, gihigugmata niya. Pwede tang mga tarungan, pero timan inig-abot na sa adlaw nga manaog siya. Gusto siya nga dili taniya ikaulaw. Itiyong lang imong mata igsoon, kaya I know nga ang Espiritu Santo makigsulti kaninyo karon. Sa dihang imong isurrender ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingna siya nga, Lord Jesus, maghari ka sa akong kinabuhi. Heavenly Father, I pray that you will speak to everyone right now in this place. As we open our ears, as we open our spiritual eyes, usahay Ginoo ang among mga dati nga mga kinabuhi, matabunan na gyud sa among mga gibuhat para sa simbahan. Apan sa matag karon ug unya kahibaw gyud mi nga makigsulti ka. Kung tinuod pa gyud ming naglakaw diha sa imong panalangin. Holy Spirit, have your way. Have your way in this place. Let your glory touch every person. Pakigsulti sa Ginoo igsoon. Tingna siya, Lord, akong itugyan imong tanan. Lakip na ang akong mga kahuyangon. Pakigsulti niya kay di Asya. Paghimo og bagong sinugdanan.
Sabat aning maong pag-ampo. Amahan nga langit nun. Daghan kayong salamat nga nakigsulting ka nako. Nga gusto kang makasinati kami sa imong himaya. Apan unsaon man pagdaloy sa imong himaya o panalangin, kung hugaw ang among mga kinabuhi. Hinloy ako, Ginoo, sa imong hamili nga dugo nga giula sa krus. Ayaw itugot na mabalansan ka pag-usap tungod sa among pagkadautan. Karong adlaw akong isugid na ikaw na, Ginoong Jesucristo, ang nag-iya sa akong kinabuhi. Sa pangalan ni Ginoong Jesus, bagay ko gahong na mga puyo, mga tuman sa iyong pagbubuto. At salamat na mubuna ang akong pagkinabuhi alang sa iyong himaya. Mauni akong pag-ampo na kining tuiga sundan akong lantaw ang imong himaya na magapamuhan sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa among simbahan, sa among syudad, sa Naga, at sa Tipong Pilipinas. Ibayaw niyo ang Igsoon ti manini, sukat yun, mas makadulog na ka sa tingog sa Dios. Kaya naghatag siya tagong relasyon nga kanimo, igsoon. Ingon siya, my sheep will hear my voice, and I know them, and they will follow me. And man, ini mga igsoon, mas mulaw ang imong paghigugmas, Ginoo. Karon nga naghimo pagpanugyan na ang iyang labing dakong himaya makit-an sa imong kinabuhi. And peaceful refuge when answers are open up, He is there. When answers are open up, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, when answers aren't enough, when answers aren't enough, He is there. When answers aren't enough, there is Jesus. Why don't we all stand at this point before we will continue to worship, we'll continue to praise. We will be at this point that we will be praying for our city of Naga. We'll not just be praying for the city of Naga, we'll be praying for Cebu, the Philippines, and the nation of Israel. Heavenly and gracious Father, Lord, you are the source of everything. You are
Lord God, our everything. Ikaw lamang, O Diyos, ang among dalangtanan. Ikaw lamang, O Diyos, ang tag-iya sa tanan, O Diyos. And this noon, Father God, ini nga kahaponon, O Diyos, kami nangaliyogbo diha kanimo, kami nagahangyo diha kanimo, Amahan, ning among sudad sa Naga. Lord God, matag barangay kaganina, among ginahangyo diha kanimo, among ginaduol diha kanimo, the 28 barangays in the city of Naga. And right now, Father God, as the body of Christ in the city of Naga, we humbly bow down ourselves, Lord. Kami nagahangyo kanimo, Amahan, nga ikaw, Amahan, ang among duolon, ikaw ang among sangpiton. Lord, we pray, Lord God, we ask you, Father, that you will continue to protect the city of Naga, Lord God. Proteksyon niya ang among syudad sa Naga, Lord. O niini nga kahaponon, Lord, we pray, Father God, our Father in the city, Lord God, ang among Amahan sa syudad, Mayor Valdemar M. Chong, Lord, among ginaampo si Mayor Val, Lord God, kanunay ka magahatag kanyang proteksyon, kanunay ka bantay kanya, O Diyos, panganunay ka nga manguna kanya in every decisions, Lord, in the city of Naga. Tabangi si Mayor Val, the entire Chong family, Lord God, sa ilang pagbantay, Lord, sa pag-ilang, pagkailunan, nilang mong syudad sa Naga, and even the city councils, Lord, ang mga pag-ampo, Lord God, the people in authority in the city of Naga, and every department in the city hall, Lord God, and every department, Lord God, na nagtanang nga sektor na magkayusa, magahukbong, O Diyos, para sa kalambuan sa syudad, o para sa imong kahimayaan, O Diyos. Lord, we declare victory in the city of Naga, and that Jesus Christ will truly reign in every homes, and that Jesus Christ, Lord God, may manguna sa among syudad sa Naga, Lord God. Ang mga pag-ampo, Lord, walay daotan nga makasulod sa among syudad. Lord God, walay daotan nga mga mukagamot ng among syudad, Lord God. If there's any, Lord God, ikaw maka-drive out, drive them out in the name of Jesus. Cover us with the blood of Yeshua Mashiach, Lord God. In the name of Jesus, ako mga pag-ampo, Lord, na ikaw magaproteksyon sa among syudad sa Naga. Amahan, and every homes, and every churches, Lord God, mga Christian churches sa Naga, Lord God, ikaw magapatubo kanila, Lord God, in nga there will be furtherance of the gospel, and for there will be word of the ministry, Lord God. Salamat sa kagayunan kami nagatapok as a body of Christ. Lord, we declare victory in every churches. We declare greater blessings in every churches. There will be more anointing, Lord God, sa matag leaders, Lord God. Amahan, sa bisag paman sa among Sugbo, Lord God, sa among probinsya sa Sugbo, Governor Gwen, we pray for her, Father God. Ikaw magatabang kaniya, O Diyos, in every decisions and pagabuhaton. And even the entire nation, Lord, the nation of the Philippines, Lord, ang among nasod sa Pilipinas, Lord, ang naganinoy kagubot, Amahan, apan, Lord, there will always be peace which passeth all understanding, Lord God. There will be a lot of noises outside, but there will always be peace with your people, Lord God. Usa, O Diyos, among gihangop diya, gitugyan diya kanimo, ang among nasod, Lord God. Kanunay ka mga bantay, kanunay ka mag-spare kanabo, Lord God, sa dakong nga mga katalagban. Lord, there will be a lot of Christians, Lord. There will be a lot of people. Ang yun diya kanimo, apan kung aduna may amon ngay namong iampo, Lord, this niining adlaw karon ang among matagsagsa ka pamilya, that there will be no left behind, nga matag-usa, Lord God, madala gyud sa imong tilan, that there will be more and more relatives, more and more families will get saved in this year, Lord God. Sa dili pa mo tingog ang trumpeta, O Dios, adunay kaluwasan. Father God, salamat sa imong kaygayunan nga imong gitapok. Thank you for the provision. Thank you for the presentation for the young people. Thank you for our speaker, Pastor June Satyemre. Thank you for Jesus Reign team, Lord, din sa Naga, even sa Cebu Province o Cebu City, Lord. Salamat, O Diyos, sa kagayunan, and walay laing matuboy, walay laing maisan na isa ka tao, apan ikaw lang may mauisa, O Diyos. Imo ang tanang nga kadungganan, imo ang tanang nga pasidungog ug himaya. Glory, honor belongs to you, Father God. This is our prayer and petitions in thanksgiving, in the mighty name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ. And the people say, Amen. Oh, amen. We will declare one more time, Jesus reigns. We will shout 7 times. Everybody go. Jesus reigns. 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 Amen. Of this